Kay sunan ko diha kang Kristo, may adlaw na sab kanyo diha kinasab si Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Magahisgot na sab kita karon sa mga pagtulunan nga Katoliko. Karon atong pagahisgotan kung kinsa man ang nagngalan sa ngalan nga Katoliko sa simbahan nga Katoliko. Ang matuod nga ngalan sa simbahan mao ang Katoliko. Nganong Katoliko? Tungod kay wala siya'y utlanan hangtod sa katapusan nga gutlo sa panahon. Wala siya mopakyas sa pagtudlo sa langit ng mga pagtulunan nga gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga kanasuran. Sa lahing pagkasulti, ang Katoliko mao ang kahiusahan o ang kinatibukan o universal. Kinsa ang nagngalan ini o naghatag sa ngalan ini? Siya mao si San Ignacio sa Antioch. Siya obispo sa Antioch nga gitudlo ni San Pedro sa tuig 50 to 107 AD. Siya usab usa ka tinud-an ni San Juan. Obispo siya sa Antioch nga diin dito usab sila San Pedro ug si San Pablo sa una. Ug kana karon nga lugar gitawag na og Turkey. Tinunan siya ni San Juan Evangelista. Siya ang unang nigamit sa pulong nga Katolikos sa Griego nga pinulungan nga nagkahulugan og universal. Tungod kay niadtong mga panahon sa maong tuig, medyo nagkagubot ang mga Kristiyano tungod sa mga pagpanglutos ug adunay mga nigawas nga mga lain nga mga sikta nagtudlo nga sukuhi sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Nagtuo sila nga si Jesucristo sa katinuod nga Dios apan dili sa katinuod nga tao. Tungod kay dili nila madawat nga ang hingpit nga Dios nga espiritu musulod sa usa ka hugaw nga lawas sa usa ka tawo. Gigamit ni San Ignacio ang maong pulong Katoliko aron mailhan ang mga tao nga nagsunod lamang sa tinuod nga simbahan nga mao ang gitukod diha sa mga apostoles nga mao ang Katoliko. Sa ika-4 na ka siglo or 4th century, aduna nay nagprotesta sa matuod nga simbahan. O mao nga ang mga Katoliko nagtawag na kanila nga mga Katoliko. Diha na nagsugod ang ngalan gid nga Katoliko. Subo lang kay palandungon nga ang maong nindot unta kay nga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko giguba diha sa pagsugod sa Vatican II. Ilami na gayod ang pagtulunan diha sa Santa Misa. Kaya ang Santa Misa manggod unta usa ka sakripisyo nga mao'y kinauyukan may kinapungkayan sa pagtuong Katoliko. Apan giguba kini sa mga Novus Ordo. Ave Maria, daghang salamat. Kini lang si Rico Rivera. O please subscribe kung wala pa ka-subscribe. O alihog na lang apil sa bell aron ma-notify ka kung doon na kita yung mga bagong i-upload. Salamat.